Ato ng Siron, ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makoba nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat Sara. Tabi lang mga kapuso tungod sensitibo ang musunod nga mga balita. Pagpamusil sa duha ka mga lalaki nga giingong biktima sa summary execution sa Alabel, Sarangani sa milabay tuig, nakuhaan og video. Giingong nagpaluyo sa mga pagpamusil na aresto sa CIDG Sarangani diyang namaligya kini og illegal nga armas. Ang dugang detalye sa report ni Efren Mamak, exclusive. Kita sa video kining duha ka mga lalaki nga naglingkod sulod sa usa ka kubo sa Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani niadtong Disyembre sa miaging tuig, taud-taud. Makita nga gipamusil kini sa usa ka lalaki nga naka-color yellow nga sanina. Apan gituklod kini papagawas sa mong payag sa napusilan nga lalaki naka-color blue nga jacket. Taud-taud. Madunggang nagpakiluoy ang usa ka lalaki nga nakaitumog jacket nga nakahigda na sa salog og nagkadugo. Apan subli kining gipusil sa laing lalaki nga naka-color gray nga shirt nga naasab sa sulod sa mong kubo. Gitiwasan pa kini og pusil sa laing lalaki. Ang maong video kuha matud pa sa kaubanan sa mong grupo nga napasa sa kabanay sa usa sa mga biktima. Ang maong pagpamusil, usa ka summary execution sa mga kaubanan lang sa mga namusil. Gilubong matud pa ang mga patayng biktima sa usa ka luna nga 20 metros ang gilayon sa maong kubo. Matud sa CIDG Sarangani, ang lalaking naka-color yellow nga t-shirt nga namusil, giila nga si alias Saiden. Apan, gituhuang napatay na sa usa ka operasyon sa Maguindanao kaniadto. Samtang, ang lalaking namusil nga naka-color gray nga t-shirt nadakpan sa Crime Investigation and Detection Group Sarangani Provincial Field Unit 12 human kini namaligya og illegal nga armas sa Purok 4, Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani niadtong Sabado. Matud sa CIDG Sarangani, ang maong sospek mao ang leader sa maong grupo kinsa kani barangay kagawad sa maong lugar. Itong suspect sir na si alias Kagawad na kanilang di umano ay leader, ito po yung pumatay doon sa dalawang biktima na nahukay natin noong December kung saan ay mga kapwa din nila Muslim. Bali sir, doon sa pag-iimbestiga natin ay nagkaroon naman tayo ng magandang pagkakataon dahil nakipagtulungan yung mga pamilya ng isa sa mga biktima. At meron siya nagbigay sa kanila ng video na kung saan ay naglalaman ng kung paano patayin itong leader at ng mga kasamahan niya yung dalawang nahukay natin ng mga biktima. Matod sa kapulisan nga ang grupo daghang krimen nga nahimo kaniadto. Pagkatapos ng maging barangay kagawad ay tuloy sila sa kanilang mga illegal na gawain at saka yun nga yung land grabbing, illegal drugs, gun running, robbery. Ang mong suspect ana karon sa kustodiya sa CIDG Custodial Facility. Gisuwayan kini og kuha og payag apan wala kini eksaktong tubag. Involved kayo sa mga patayan sa mga execution dito sa Alabel. Mag-atubang og patong-patong nga kaso ang suspect sama sa paglapas sa RA 10591 kon Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ug murder. Gumikan sa pagpatay sa duha ka mga kaubanan niini. Ginasuwayan pasab makuhaan og pahayag ang kabanay sa mong duha ka mga patayng biktima kaniadto. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.